Ang hisgutan nato karon kay bahin sa 7 ka panultihon or 7 wise sayings nga gikan sa Biblia na praktikal ug aplikado karon. Tagda kung sa unsang paagi kini makatabang nimo sa hustong paggamit sa kwarta. Number 1, ang mahigugmaon sa plata dili matagbaw sa plata, ug ang mahigugmaon sa bahandi dili matagbaw sa iyang kinitaan. Ang nagsulti ana dili usa ka taong masinahon ug kabus. Ang nagsulti ana kay si Haring Solomon sa Israel, nga usa sa kinadatoang tawo nga nabuhi sukad. Siya nagsulat ana base sa iyang kaugalingong experience ug obserbasyon. Inani pod ang gisulti sa adunahang mga tawo karon. Sila mismong nag-ingon nga the more magkadako ang kwarta, magsigi na pod kag pangabot og daghang kwarta. Ang mga tawo di na matagbaw sa ilang kita. Number 2, kung doon na tay makaon ug masulog, kita magmakontento na niini. Apan kadtong determinadong madato, mga hulob sa tentasyon. Kanang mga pulunga gisulat ni Apostol Pablo. Nibiya si Pablo sa iyang dungganong karir og nahimong sumusunod ni Hesukristo. Si Pablo wala mangwarta sa iyang mga gitudluan o mga kauban. Siya matinud-anong nakaingon sa Buhat 20:33 ug 34. Wala na ako tinguhaa ang plata o bulawan o beste ni bisan kinsa. Kamo mismo nahibalo ng akong mga kamot nagtagana sa akong mga panginahanglan ug nianang sa akong mga kauban. Kung sige taggukod og kwarta, posibleng mahulog ta sa tentasyon. Dali ratang madani sa mga get rich quick schemes. Mao ang uban mas scam kay dali ra silang nadani sa panaad sa mga scammer nga dali daw makakwarta. Number 3, kinsa kaninyo nga buot magtukod og tore ang dili una molingkod ug kwintahon ang gasto aron matino kung doon na ba siya igong kwarta nga ikahuman niini. Ang ilustrasyon ni Jesus ikapadapat sa usa ka sitwasyon nga imong maatubang. Sa dihang mamalit ka, samot na kung utangon nimo, mupalit ka ba dayon? O maghuna-huna usa kung makaarang ka ba sa pagbayad ana? Gikinahanglan ba jud nimo ng butanga? Kung di nimo kinahanglan, ayaw palita. Ayaw kung palita kung di ka ka-afford. Ayaw pangutang kung di nimo kayang bayaran. Number 4, ang nanghulam ulipon sa nagpahulam. Number 5, ang dautan mangutang og dili mo bayad. Apan ang matarong mahinatagon og mabination. Para sa uban, ang pag-declare og bankruptcy mo'y kinadaliang paagi para makalingkawas sa utang. Pero katong buot makabaton og maayong relasyon sa Dios, dili lang matinud-anong mobayad sa ilang utang, mo share sab sila sa ilang nabatunan ngadto sa uban. Number 6, sukad sa akong pagkabatan-on hangtod karon nga tigulang nako, wala ko makakitag matarong nga gibiyaan. Wala usab ko makakita nga ang iyang mga anak nagpakilimos og tinapay. Kining mga pulunga gisulat sa usa ka tawong nakasinating dili makaturungan ng pagtratar. Siya nagtago-tago sa daghang tuig nga mopuyo usahay sa mga langob ug modangop sa laing nasod. Kining maong tawo si David, na nahimong hari sa Israel, na pamatud-an niya sa iyang kinabuhi na tinuod ang mga pulong sa ibabaw. Number 7, dunay labaw nga kalipay sa paghatag kaysa pagdawat. Gisulti ka na sa labing bantugang tawo nga nabuhi sukad. Tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan, gigamit ni Jesus ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta sa pag-alagad sa uban. Karon nagkinabuhi na siya sa langit, ingong immortal nga espiritong persona ug anaa sa tuong kamot sa malipayong Dios, ang iyang amahan. Ang labing maayong paagi sa paggamit sa atong kinabuhi mao ang pagsundog sa panag-ingnan ni Jesus sa paghimo kutob sa maarangan sa pagtabang sa uban. Sigurado nga muuyon ka nga mas maayong magtipid aron na ikahatag kaysa magpaturagas og gasto.